Gihukman si Jesus nga patyon. Lucas Kapitulo 23 versikulo 13-25. Anya gipatawag ni Pilato ang kadagkoan sa mga pari, ang mga tigdumala sa lungsod, ug ang uban pa nga mga tawo. Anya mingon siya kanila, gidala ninyo dinhi kanako kining tawhana nga giingon ninyo nga nagpahisalaag sa mga tawo. Apan sa akong pag-imbestigar kanya dinhi sa inyong atubangan, wala gayud ako'y nakita nga sala kanya sama sa inyong gisulti. Bisan gani si Herodes wala usay nakita nga sa lanining tawhana, mao gani nga gipabalak niya kini dinhi. Wala may nahimo kining tawhana nga angayng silutan og kamatayon. Busa ipalatigo ko na lang siya og dayon buhian. Sa matag pista sa paglabay sa anghel kinahanglan nga magpagawa si Pilato og usa ka priso. Apan misinggit ang mga tawo, patsya ka ng tawhana og buhi si Barabas. Napriso si Barabas tungod kay kauban siya sa mga nagrebelde sa gobyerno sa Jerusalem ug nakapatay o sab siya. Gustuan ka ni Pilato nga buhian si Jesus, busa gisultihan niya pag-usab ang mga tawo. Apan nagpadayon sa pagsinggit ang mga tawo, ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Mingon pagayod kanila si Pilato sa ikatulong nga higayon, ngano, ansa ba ang sala nga iyang nabuhat? Wala man ako'y nakita nga sala kanya nga angay siyang silutan og kamatayon. Ipalatigo ko siya og anya buhian dayon. Apan mipadayon pagayod ang ilang pagsinggit nga ilansang siya sa krus. Ug sa kaulahian milampos gayud sila. Miuyon na lang si Pilato sa mga tawo nga ilansang si Jesus sa krus. Gipabuhian niya ang tawo nga napriso tungod sa iyang pagrebelde sa gobyerno ug pagpatay, kay maukadto ang gipangayo sa mga tawo. Apan si Jesus iyang gitugyan kanila aron mahimo nila ang ilang gusto kanya.